Daghan ang wa ka move on sa pamulitika, kay wala makadawat kung unsay resulta. Adunay na nag-away dito social media, may mga supporters nga nagsigig rally kay ngano nga napili. Adunay nagaduda, nagitikasan sila, ngano punong napildi, nga kusog man sa survey. Apan kadtong uban, daling midawat lang, kung unsay resulta, sila mo suporta sa walay duha-duha. Ngano bang mag-away-away man, Pilipino raman tang tanan, dapat unta nga maghiusa, aron mo lambo ang nasudta. Kadtong mga nidao, kung kamo na'y mulingkod, ayuhag yun ninyo ang inyong pagserbisyo ngadtos mga tao. Ngano bang mag-away-away man, Pilipino raman tang tanan, dapat unta nga maghiusa, aron mo lambo ang nasudta. Atuan ang kalimtan ang mga niagi, atong suportahan ang bagong presidente. Siya mao'y gipili sa mga tao, kay ang iyang gusto kitang Pilipino. Tayo'y magkaisa at sama-sama tayong babangon muli. Dunay pag-asinso, kadtong dunay kontra, unta mag-uli na ug magkahiusa. Ug tungod kay kitang tanan, usara ang dugo. Dugong Pilipino,